Hello guys! So, himala kayo. Sa'yo may nakahuli ron. Walay over guys. Walay over. Bidya oras lang. Walay over. So, dating gawi guys. Nangasay na sa taron. Nawan taron. Mga sayta sa itong amigo. Guys. Sa'yo pasyon dito, Bart. Binyag. Bunyag, Bart. Bunyag guys. So, naon na miglitson. Eh, wala man tanag mo to. Baktas lang sa meron. Kaya buha mig service. Kaya para namin ma-service ito, namin masakyan. Ay, Ingon. unawan pa ba ito? Hello guys. So, atang ginigulan guys. Malas ron. Silong sa ano kadali. So, di ulan ang amo ang lakaw karon. Ulan guys. Ulan. Gutom na. Kami na ikaon og litson. So, shout out kay Auntie tagaan Miglingkuranan. Ay, daw na kayo tidak ano, nakasilo ay. Wa pa yun lingulong ang ulan. Dar. So, amot nag-picnic tayo. Thank you for watching. Bye-bye. Now kami guys.